Ramon! Ramon! Asa ini ba kasi yan? Ito, mild lang. Tayo sarang ito. Hello. Sa Manisa, Guadalupe. hindi mo muna nag-first dose. Guadalupe. Sorry. Nakabidyo ko. Guys, good morning. Mas kutso pa guys, diyan namin sa City Hall sa Cebu kay si Kandos din karon. Ang taasa nakadupila guys. Dami nagpabaksin sa City Hall sa Cebu. Kay naadari ang Pfizer karon. Ug Sinovac. Tiya guys, kagubot pag matamazol kay hangin. Grabing taasa kadupila. Grabe tao naghanag tungod sa pagzo agawang mga sekandos gani December pa ni sila sekandos karon na naghuot na kapin nga nagtao guys ay nawala mo ni si Rama hello Sa Manisa, Guadalupe hindi mo muna nag-first dose. Guadalupe Sorry. Mazo guys, kaya tayo nga dadalag ilang mayor si Mayor Rama. Mo ilang mayoron guys kay si Mayor sa una. Di pa dugay namatay ilang mayor din si Labilia. Mo nag-vice guys, na imo nang mayor karon kay namatay ilang mayor jud nga si Labilia. Kuya darig ilang mayor guys kay muunong tud sa mga nang pila. Kay minggawas sa garangka kuan. Di man pagkazoinit guys. Kaya sa Libdans building agad law. Tagan ka tao. Tiya guys, 12 na. Nakalingkod na dyan nila yung maragduo na gamay guys. Kalingkod na dyan ganina, grabe binaragay, mga 2 oras siguro. May duo na gamay, mga 100 pa katao siguro na no. 100 pa ba ka na? Ha? Yan katao? Ha? Lita ba? Diya guys, abot dito mi diri sa step 1. Tagana sa form, pila pa ni dya information. Mo ni dya step 1 guys. Step 1 to 5 man siguro ni guys. Step 2, magpa-BP ka. Diya na ka step 3, screening. Step 4, mo na ni sa guys, inject ka na. Diya dalag sa guys, inject na. Hinagka mag-inject guys. Napa step 5 guys, tanaw ng encode siguro imong ngandinhan say naghaman diha guys, relax sa gamay kay bipihan ka. Ug normal imong BP uli na ka. Wala guys. Proper kaso lang pag vaccine dinhi guys. Diya guys, pag human ni MM, kasunod ni dyan ay lucky. Nang sabang pag mag-inject nga, natumba man. Hala. Ay gitabang pag mag-inject natumba si Za, hingahi. Nadok siya? Kuan siguro na basig kutasan. Ano na siya nadok? Nadok? Kuma nag-inject ko pa? Mana daw si Kando. Hala, luoy luspad ka adso oh. Tobik. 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 Hala, isa kay siya asa na dal. Ha, gitabang naman nila. Halagin ko. Basig nahadlok na si Za. Ang saba na si Za nga arang para. Sa kuno? Gataki sa kasing-kasing. Hala. Anong gataki man? Ito kapod. Kaya nabak na siya? Kaya nabak na siya? Saan mo? Oh, my sirs. Ito na guys, kita bang guys. Sasakay na sa mga guys. Diya guys, mao ni ang City Hall sa Cebu. Si President Sergio Osmeña. Na guys. Ito Sergio Osmeña na tudlo man lagi dito sa South. Mao ni guys, City Hall sa Cebu. Nakalaman ni Miss Mayor.
Mayor Rama. Asa naman ang mga dinis pikas guys, mo ni ang first dose, gamay ray nagpa-vaccine oh. Mazilan Cruz ko na guys. Muna guys, ang giingon og Mazilan Cruz. Diya katong likod matuag simbahan sa Senior Santo Niño di Cebu. Mama siguro nagsimbahan sa San Senior Santo Niño. Hi guys, maadong hapon, human na vaccine si Emem. Ang hi Ariel. Nang isaan tayo din nag-drive batasan. Pero guys. Ja, salamat sa Ginoong hamanad sa tibok adlaw mi dito hapon na ron guys sa may paniud to. Hi na, okay na, human na sa vaccine na. Okay na. Congrats na. Congrats na, grabe pila. Sayan siya na. Vaccine na. Congrats na. Uy na, yung gahi dito. Daki, tabang gahi siya na tumba pag mag-inject. Hadlok lagi na uy. Sa inobak ko na ito yung kuan, brand sa ijang vaccine. Wala na. Hi guys, good afternoon. Diana Demi sa ayo-ayo guys. Sagberinda mi. May bisita guys, si Miss Go, guwapa kayo. Wala, ay, kuya ko, di na bagay balas. Di ka, Ay, di ka. Ako, di. Guwapa sa di ma'am. Okay guys, mga tag-burger nga dako, kaadso. So guys, ignorante tapos dako ka sa burger, oh. Mga guys. Di pala mga nag-examine Dako ako ka sa ng burger, ako mga burger. Ano no? Ano ba ako? Na! Wapa mo ginawa plate! Kaya na! It's so clear. My God, my face is so big. Wow. Let's eat. It's very big. Sus, grabe na bang muradzok ng bata? Ay, hala. Ito, ma'am. Good job, guys. Here's your burger. Dako kayong burger guys. O, mas bowl ni. Kailangan dito. Mas bowl. Ang sa'yo ko na chicken? Chicken kin. Sara nagbinuang dyan na, pero malingaw dyan na. Ano man isang madlok magkamera nga gwapa man? Sikat sa una yung Ano no? Ano ba ako, ani? Well, Matag pila ka din, tag. Tuhan din. ang kapit. Pwede sa klase. Hindi na taman niya ako na ni. Mga nag-iwan nga. Nakani pa rin ako. Pero kung mo rice niya eh. Pwede mong rice. A few moments later. Guys, majong hapon guys. Hapon na day guys. Na sila biyahig buhol ron. Ang ipadanig battery kita mo na magi nga bag to ah. Anang ipada battery na sa mong kutsi guys. Pada naguna guys kaya ron mo tagbo na mo inaguli. Di ka no. Sibo pa dong na mig uli na mo tagbo na mong sakdanan kaya mong kutsi wa na battery. Dada guys, na sila deliver din sa BQ hangna ato nasagna ang lakwaan guys. Kaya kanin sila guys, distributor man din sila sa Splash. Kanang tanang product sa Plus, mo sila may mag-deliver din ngadto sa mga tindahan. Ano naman mong pada? Bikyo man eh. Hi guys, daragwan kanang. Awan na Sit out. May wala sa battery. Ah. Manang naong nga nagkuwas ng battery. Wala lang. Sayangan. Jewel. Get out, Jewel. Ikaw ba? Dali na kayo, pag-video mo na ko. Ah. Wash out. Tanawan niya ang vlog ha. Bikyo lagi ka. Wala. Kasi nga na to sa taas. Okay, Anton. Ay, okay labot na Oh, naman. okay, Wire labot. dyan, Salamat, Joel. See you na naman datos buhol ponpon. Makauli nami. Hapit na. Salamat, Ja. Agbayad. Apil na. Ito. Salamat ninyo ha. Okay. Kita atas buhol. Pod. Bye. Ton.